Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka kanta ni Lani Misalutsa ba na nga bukas na lang kitang mamahalin. Ato na pagka-reaksyonan kay ang nagkanta ni usa ka grupo sa nagiinom, nakatipok sila. Nakatipok sila sunod ilang nasabutan nga kining kanta ato ni puli-pulihan og kanta. O ni siya mga lalaki ni puro atong tanawon kung nindot pagid ang ilang pag-cover ani. Bibo kayo. O sige. Pero pag-expect mo nga itong putol-putulon ha kay para mutuman ta sa rules and regulation ng YouTube. Kada ita maka-copyright. Kaya ingan na reaction video man ta. Okay? Sige, sa mga bago nga wala pa naka-subscribe sa atong channel, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Kung ganahan ka ingon ani nga mga content, i-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Ato ng pagkasugdan. Okay, magsugod na ta. Tropang lasinggiro. Mo'y naka-call sa title ba ni ani nga video. Okay. Nindot po tingog po. Okay. Babae magtingog. Oh. Gigamit ang headphone. Lahi na pod. Kaming kulot ba? Kulot-kulot na yun. Ran sa kanta gali. Kuya o mga tawhana day, mga tahay man po din eh. Nagiinom rin ni sila pero sinabot po ni sila nga kini nga kanta. Pambabae man eh, ilang nga version bale, ilang puli-pulihan ang tod sa mahuman. Nindot sab ug mga tingog pod. Maay kurog ang isa kining nas pinakakilid bale. Nga nay color blue ang kuan. Sinina. Grabe ka kuan kayo, gamitag headphone. Yan ang kini mga sito lagi, nindot kayo. Kini po taas po ning nakapink pag tingog. Kini po grabe kulot po ning naka-blue o naka-black. Grabe kulot-kulot sa yapong pagkanta po. Padayon ta. Balik na po. Nindot kayo pag purog kayo sa iyong tingog. Ay na. Okay. Grabe R&B. Grabe nga kulot-kulot. Grabe nindot kayo pabinawad ko yun. Pwede rin katawa ko. Okay. Siyat-siyatra ba? Mao gining mga Pinoy yun.
Uy, okay. Taas mo kayo. Oh my God. Grabe ah. Grabe, wag ka, kuha na to nga, wag ko gadahom ngayon na to yung tingog ko. May palsito nga, grabe nga siyagit. Taas nga na kaya ba? Ah, okay ka. Okay. Okay ka. Mag-ana ka ba? Grabe. Ah, grabe. Grabe nga mga tingog. Grabe nga. Tagas kag mga tingog. Yung mga palsito. Ang kamita ng mga headphone. So yun ka. Sa primero, normal na bali. Katong primero nga nikanta. Sunod. Ang ikaduha, gigamit ang headphone. Ang ikaduha, katong nastunga galing nga naka-black. Ang iyang tingog. Grabe mga kulot-kulot. Oo, so layo mga pag-R&B lagi. Pero ang katapusan katong naka-pink bali. Taas po kay tingog. Siyagit na taas kayo. O kantigo po kayo mo. Kuhan po. Palsito po. Grabe ka nandun. Nakanta-kanta na bali na. Nagiinom. Mamagin na sa Pinoy good. Kanta-kanta. Mag-chat-chat. Video kida yun. Wala na maginang ang kuhan sa kuhan. Normal nga mga kuhan bali. Pagtipok yun sa mga barkada. Yung naagin na yung nana. Diba nindot kayo? Ano yung nakasinabot ni sila nga kining kanta ato ning kuhan. Kung sila Lemuelianis na sila katong That's What Friends Are for gali nga isa ka kanta nga sa puli-pulihan nila. Ini ila po ni. Oo. Ila po nga maagi po kita. Tagalog ang ila. Bae pag yun ang naganta. Ila po nagpakuan po sila. Diba? Nindot kayo, nindot yung mga tingog sila. Ikuanin nyo kung taga-diin sila o kinsa ni mga tawhana. Kasi na yung makakitaan eh. Ikuanin, comment ninyo. Diba nindot? Sige. Sa mga bago din nga kita sa atong channel karon, kung ganahan mo yun na subscribe no. Subscribe, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Taman. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.